Hello guys, na-color na siya guys. Oh, yung color ng Spider-Man. Color red. Oh, be, awat be. Dili lagyan ng kamot. Ay, kana. Ano ba? Padul, padul. Padul pa, kamot na padulan na ba? Ay, ayun na. Kana. Oh. Tarang ba? Naahanin Awat ba? Naahanin. Awat ani kamot na daw. Ano to? Ano? Uy, tanaw ba? Ano? Ano ba? Tanaw kamot na daw. Ano? Ano mo? Oh, tang. Ikaw eh. Ikaw. Dili, ana lagi. Ana. Kapoy na. Ana. Magkumagin di ba mo kinaptan? Maudot, kinaptan dot. Dad, look. It's glowing. It's glowing. When I palong bisula, it glows. What's that? It's Ano ba? Kamot be. Kamot, ano na, sige. kana. Sulat na, sulat na. Ano? Oh. How about his web? Color sa red yung hands. Oh, daga na. Daga na color hands. Awata na ba? Awata. Pakusog. Hinay lang. Hinay. Hinay lang, anak. Color mo na sa hinay. Na. Color. Ana. Oh, awat na ba? Kana awat na. Basta yung hands, red. Yeah. Ba't lang ako kan? E pagawa sa isda mo, isda tama yun. Karne. Sirito eh, hindi ka nila bandot dot. Tula ba? Na. Ano mo? Oh. Sige. Kamu pili na isda eh. Ano ka ba? It's Mommy, I was drawing Spider-Man. Prito ba? Benito dia prito. Nahot. Sa kilid. Sayang kilo. Hindi naman ada prito. Hindi sa dagan ng luto niya. Hindi mo mga ano kung Dad, where's Rhino? Pas, finish ba? Ipamana. Pas si. Pas color ba? Ipakusog. Oh, pakusog. Name mo daot. Na. Ayan na guys, ayan na.